Maayong buntagan natong tanan na punta diri sa ato ang sugilanon karong hapon na murag dagko kay kog ngisi dihang dapita pero murag tugnaw pud na siya maong gangisi-ngisi na lang ko bahalag tugnaw. Ang amo ang topic diring dapita kay ang amo ang mga suot kay iyang suot kay pang winter na gyud niya ko kay jacket lang ko kay wala man ko inana nga jacket gud kanina na baka na mahalon ba. Wala man ko inana so nagkuan suot ako ng Canada pero wala day ko Canada. Naa day ko Irish Continental Group bla bla bla. Adi ara na mo taxi sundo na mga taxi kuya kay si uncle. Oy, dili na diha patakar ni gabre siya si kay. Ay di day siya si day ang nagabre ako di ay di day niya pasakyan day sa front seat. Gusto ko masakay sa front seat kol. Ay! Sumana ni siya ang kahimtang diri sa ilahang lugar na sila dos andanas nga bus color green dayon hamugaway dayon walay sunlight diri dapita ay. Nya mao day niyang ilahang structure murag yung katong sa Peaky Blinders ba katubang sa Birmingham ba sa Belfast ba to sila dapit ay nga murag nato sila sa Northern Ireland ba kuyawa ay nanigid to dayon na day tong kuan diha katong building ba ni John Wick ba ay ayawa na gid lagi na US nga flag then ay Ireland nga flag. Hadiara ni kalitra mig abot diri sa mong padulngan muguho nami then murag magbulag min rin dapita kay kapoy na ko in English lagi sige na lang mo to na bulag nami niya ako na lang naginusara diri dungo ko lang yawa abra na nagwaya oy klaro kay ba nga walay tulog walay ligo niya nay tulog ka buok Maria diha na nakabantay na sila nga nag video ko niya nagsige sila sunod-sunod nako niya magbabay-babay na sila kabalo na ko ana basta gani mga bay mga kitag kamera magbabay-babay tanawa ra rin babay ta wagi ko na si Piat gyud ay nako popular man ko diri sa Ireland ay grabe hi po ay kuya sige sila papansin ako niya kaning dapita kay wa jud ko nakapansin nila kay nabalaw jud ko tolls dollar og ako moagi ay grabe. Nya mao to magpalaban na pud sa atong cellphone ani magdango-dango ana pud talantaw sa mapa kay murag nawagtang nagid ko aning kalakiha grabe. Nare na sila patoybo nga posting nga pati itaw amot unsa na rin magpa-picture din tagbas nga sa andanas kay wala man na sa bukid. Nya diri napita nakita na nako ang ako ang ipangita nga Carol's Gift Shop Kuyawan. Yan apo na ilahang kuan kana ilang green nga bus murag bus na ni St. Patrick siguro katong green. Sulod din ta diri sa ato ang Carol's Gift Shop. Nindot ni siya diri mao ni siya ang pinakalisod nga panahon sa ato ang pag-shorelib, ang pagpamili aning mga animal nga. Pag nindot murag anting-anting gid na Adiara nindot ni siya nga nindot ni Guinness Book of Record kay sa Ireland. Popular man ang Guinness diri kay kuan may kanang lokal na siya nga beer, mo na siya ang brand sa beer diri ang Guinness. Diri na siya gikan sa Dublin, Ireland dayon. Na nindot ta kay lisura ani daghan kay kapilian gyud murag dugay jud ko mahuman diri dapita. Hinoon mao man pud ni ako ang gianhi diri kay mamalit kog souvenir kay nakaanhi gud tag Dublin. Sa mamunit gitanan murag tag pila na? 12 ang ilahang souvenir mix match 12 agi atay darita sa shot glass kaning shot glass. Nindot juga ini sa kuang panan-aw din murag digid kapugong kuang kamutan ni kay 25 25 murag mo punit gid akong kamutan nito naawa ning punit na gid wa gid kapugong nindot juga sa kuang panan-aw lami kay harbiso nila mga baligya mga kuan ba pang decoration sa ato ang kabalayan ba grabe ba nay kape tologist nilang kape usa kay gibutan nilang kape no ang ilahang mga jacket nga baligya tag 90 euro adi kung palitan na giatay ka mahal ba diri na lang taw Irish lock wherever you go there you are ayawa mura mag jackliner nga kuan nga saying ba ilahang quote wherever you go there you are Irish lock adili day lahi day nakasulat taas day in English. Then mo na siya kung napunit o napilian ang naay pang espresso, napoy katong pang depresso. Grabe ba? Kuyaw, jika kanula yawa na lagi ni sulod. La, kuyawa na Sa na? Tinood na? Wala day ako ang gituslok dili day sa tinood nga vergi atay kani o kahoy nga ref magnet. Kuyawa ni Saan na siya? Saan man ni? Murag nindot ra kaayo siya Nindot ra gid kaayo siya murag ato ang ibalik kay nindot ra kaayo siya di nato napaliton kay nindot ra kaayo. La the best ani La ang ilahang beer diri kay naay chocolate flavor kuyawan na Nagday beer nga chocolate flavor kuyawa gid kayo aning Ireland. Grabe ka genius. Guinness di genius. Ara po dai sila sign diri murag karon parehas atong weed sa Amsterdam ba nya namo na ni magbayad nako sa ako ang kalaki diri pila kani ka mabaryan. Agoy disgrasya gyud ato 50 diha
Ato ang 50 disgrasya gyud gilukot-lukot na og tama ni kuya. O magbayad na ta kay naman tay gipalit gud giatay gining kamuta patakarag pamunit. Ay, agoy wa na gipunit na gyud ni kuya. Ako 50 ni na gyud tumabali. Agoy magdali-dali lang pud tag sulod sa ato ang gipampalit diri kay mang muhawa na ta diri. Ay, wa na ko nalipay diri dapitan. Ako na kog pildi na ako 50. Di na maayo. Uy, na-green nga ba siya? Hop on, hop off. Grabe kuya, na. Ay, murag green ragid kay rin napita. Mao din ako agyan hiday ka ng Carol's Gift Shop kuya. Doofy, wala na si Doofy Rio. The Flamingo, kailan mo the Flamingo? Si Doofy. Napay lang Starbucks o nga green onsa na puros naman ay green dire. Ay, gyatay pa na birthday. Nya tugnaw pa dyan, ato ang takloban na itong ulo kay gitugnaw na ta, murag di na gini makaya way tuba. Nya ato na islang videohon, pero di lang ta magpahalata nga gyapil na to sila sa video para di lang ta mahalata. Harap. Wala, maayuhan yung maganda eh. So mo na niyang panahon nga magdungo na punta, malanta na punta sa itong mapa, magbog na ta sa itong Uber kay kusog na kayong hangin, murag tugnaw, nagit kay wa na ko nalipay gyud. Hello! Hello! Told you to walk away. That was my first and last mistake. Undahan mo na pagpa-music kay kasi makapiright na punta ng kalakiha. Oy, way klaro, nindot ginilahang lugar, ba ganahan ko pero awa, di na ko ganahan silang lugar ay kay walay sunlight. Di ko ganahan basta walay sunlight, maluya man ko anang kalakihag. Nya mo na nimo pauli na ko sa barko kay nahuman na ako ang duha ka oras nga short live dito short live kay duha ra ka oras gyatay. Nya mo ni ningagi na ako ang bike nga gikawat dito sa Amsterdam magyatay. Lah, adi ara o. Alam mo gina akong bike ko? Agay mo gina akong bike gyud gyatay. Na tay episode sa bike dahil dito sa Amsterdam na sa YouTube. Nya mo ra to. Bye.